Hi guys, paingon mi karon ila Franuli. Kauban ako si Madam Tochi. Tapos ang mga angels. Excited na excited guys. Makaabot ako ilang Franuli. Dito siguro. Ha? Si Tita Suling. Akong partner guys. Tapos ang mga angels. Tami kay Wala niyo ba, Sarah? Ayan. Ano man? Ano man? May posto sa labunon, dilaban. Ha? Si ate. Naman sa tinday. Gani man. Gising naman yan. No. Gising naman namin. Pero naraman siya sa kuan. Bangko. Nakabalo si Sherwin. Oo. Sa jujuan sa tutupahin. Ang yang tubad kay kuan kuno ka. Jujuwain. Jujuwain. Nakakot ko kasi masukot. Uy, gano'n natuan man si Sarah. Ha? Gano'n natuan man si Sarah. Siya ang kuan muse. Kung na si Erlinda sa bukid na si Sarah. Alam mo ko nga. Sige. Kaya ngaon mo na. Vlog ba? O sige. Ano? O tanong na ako si Maya Mia. Jujuwain. Tutupahin. Ana. Enjoy lang. Ana. Derek Ramsey. Ana dahil si Maya Mia. Jujuwain! Ano na yun, bugay din sa kay Ana Sherbeck. Si Erin Adarna, si Jujuwain. Perfect. Oh, perfect. Piolo Pascual. Ano po dahil si Juan, si Maya Mia. Trutupahin. Ano po dahil si Sherbeck. Si Ivana. Ano siya? Jujuwain. Perfect. Perfect. Ano dahil ko kay Maya Mia. Si Boy Lolo. Ano dahil si Maya Mia. Trutupahin. Si Sarah. Ano po si Sherwin. Jujuan. Ano ko yun na? Masing kaya Jujuwain. Jujuwain. Oo. Kamoy dugay na kuan matigbasan jud kang naligwas sa biyahe siya sa buhol. Nanig ba sa buhay? Agusan River. Nakapit ni sa bakery guys. Kami isapan. Diradin mo ba? Iting-iting na po ni guys. Yes, Kahit dito ni 2 pieces, 24 pieces pa ni. Asa ka magpapakang sa baybay lang? Balikan sa dagat ni palamig. Sa dagat ni karon mag-adto din magtabo mi ni Franuli. Ato mi magtabo ni Franuli karon sa cottage. Kaya guys, nanghapit ni ari kay nagpalit sa pan, nangisnag, eting-eting na pud guys. Hala. Dili ko bid. Putda na lang na Ano na binignit? Salad? Ikaw na lang. Putda. Basta maglain ako dapat yan. Putda na aha. Sir, siya. Basta maglain ako tiyan. Salad. Si babe, nag-inom sa tubig. Nulog na pa. Oh. Sige lang kaon. Sige lang kain, guys. Kasama si Madam. Gusto ko siya kain niya. Ano ba kamakanan niyo ma'am? Tail sa manok. Tiil sa manok. Oh, dami biya na. Hala, guys. Na ano mi diri, guys. Si Franuli. Nausap ang kuan. Di anami sa cottage nagpaingon. Hala. Ali, babe. Ayan, guys. Ay, hulo ka. Hello, Franuli. Naana, Franuli. So ito po yung surprise namin sa inyo. Si Maya Mea. Ayan. Oh my God. Pura sa mga kataas, no? Parehas na kataas. Buntis na pugka. Parehas na. Buti kay kabuyan. Hello.
Francis. Hi guys. Nara yung partner. Si Francis. Ayan, Pero si Jasmine. Francis. Mm. Jasmine, si Francis. Si Francis. Guys, nara si Francis. Nagkita ra jud mi ni Francis. Akong partner day, Okay. Sherwin. Si Francis. Ali. Yara guys. Hello, nakita na jud ming Franuli. Thank you so much. Madam Tochi. Dapat ako dress ka. Mag-ilis ako. Uli, so, thank you. Ayan, naging salamat Madam Tochi. Yara, kung dili tugod ni Madam Tochi, di ko makaanha diri. Please subscribe. Pranuli and Maya Mia. Yan. Salamat. Para siya ay silver button. Salamat guys. Mauwa mo punta ni Day. Punta ra dito. Tapos imo ka. Taas kay kag lubot. Now, ma-enjoy ko yung naguba. Ako Bitaw, dagan kay mga angels gud nimo no. Sila ka na. At doon na tayo tumama. Adto na ta dito. Bye. Hello guys. Nakita na jud ming Franuli sa tanan-tanan nga gusto mag-ana ni Franuli, gusto ko mag-ana ni Franuli, nagkita na jud mi ni Franuli. Ayan. Ibo is one. Tinanong ang langit. Kami ang langit. Hala. Cake Roach. Ya paingon mi sanay cottage, guys. Hi, guaps. Oh, sad! Uy, kita rin Maya Maya. Salamat kay Day. Wala kami kay Bao, murag mo adto kami Butuan, aw Davao. Murag ubanon mi sa Davao. Kulo! Labi mo sa nagbuloy. Oo, gani kani Madam Tutsi. Pasalamat jud ko niya kay Hindi juga ang ngay magpalit. lagi. Ala day no. Tapas ba ane? Asa man gisaan ni? Nagigamit sa labunan, oy. Sisa kay video. Sila guys. Guwapa, baji! Dami kay mga baji. Yara guys. Oh my God. Nakita na jud ming Franuli. Thank you so much. Yara guys, si Franuli. Thank you. Pariyo ra ta kadako day. No. Mas tambok ko sa imuha or ikaw? Mas pangit ko. Di. Oh my God. Pariyo ra man ta kakuan na siguro no. Nagulawan pa rin mong Uy, mauwawon di ako na siya day. Si Francis mauwawon pod, sa una, pero kung di naman. pero di lang siya kay magkuan sa vlog. Oh, okay naman na, ma-enhance ra na siya basta. Advice na lang din mo siya nga appeal. Lagi. Kay dili halos mo kuan. Oo nya. Akong gikuan siya nga video pod siya usahay, tun-an pod ako siya pag video para masanay ba. Ala no. Ako wala jud mag-video sa ako At least naki-tripod. Oh, kanira tripod. May ako tindog-tindog niya. Mula ka po dito, itindog na po na ako. Balik na po. Ingan na. Baji. Hap na siya, day? Ha? Hap na siya. Oh, i-check ya papa. Ay, bantog ra. Guys, nakitaan ko niya una sa TikTok. Ayan, thank you so much. Siya ang salamat kayo day. Siya ang magpuan ni Franuli, mag-camera, mag-video. Ayan. Guwapa pod, baji. Baji pod guys. Baji pod siya. Cousin mo, may noon kay kuan nag-support po ka sa iya no. Yan na kay Bana day. Wow, charot na siya Bana guys. Congrats. Kuan nami. Daghang kay pagsuway day. Ginoo ko day.
Inga naman yun ang mga baji. Kita ba mga baji kay kuan baya ta? Bajing baji baya jud ta mao nang ang atong mga boyfriend Ginoo ko dai kay baw na kaunsay mga attitude. Yan guys, nakita na dyan ako si Francis o si Hi guys, subscribe sa kanila YouTube. Maya Maya. Friendly. Kuan, nakoy pangutan na ba? Anong Maya Maya di? Karamiya. Karamiya. Oo, karamiya. Ang duhay ulo. Kita ba ya kay Maya, laki mo dyan na, no? Kanya, ang Mia, pwede sa atin yung baji. Maya, Mia. Mo di ay. Mo siyang na Maya, Mia. Meet sister, your lost sister. Los. Sister. So, ay nakabalo namin kung anong Maya Maya. Yan na siya. Muna kung ikuan natin. Ano ta ba? Oh, magdinya man ata. Paano man Badgerman's Challenge. Patawa. Uy, mamula mo budak tong ilong ana. Ah, sa mo pandari na mo. Si Jasmine, di gutom na Jasmine. Pila ka nakaw. Ikaw. Ikaw, sige na dai. Sada magbuti. Please subscribe and subscribe. Murag hayag sa diri siya. Dai no. Sige. Tagasa ka ni kat. Ako, Balingwan. Taga-balingwan siya. Balingwan, Misamis Oriental. Diba? Nakanahan ako sa Magallanes. Oh, di ba? Franly. Daw nakita na po na ako si Ulysses. Yunilin. Og si Francis. Franly. Tapos Yonilin. Siya ang mukanta no. Pindot siya mo. Kanta sa Adobe Sample. Oh, sample ko no. Sample. Sample. So, kanya kanta. Ko ay. Tapos na lang pahiyong. Dito na ikanta kay gusto makadungog si Maya Maya. Oros na good. Dito na. Dito na. Acapella. Kina. Nilaro ka to na lang wala. Kanta pa, kanta. Nilaro. Ang galing mag-lip sync. Sweet sila guys. No? Doon na ako picture na daw mo. Salamat. Bagang paypay. Ikaw kuhan. Yung mama ni Ulysses, nakamotor. Nag-storya sila ni Madam. Diara guys. Kantin naman. Para si ate. Nara ang mama ni Ulysses. Diba? Alam, may supportive mother, right? Kay nata kay matuta sa balay sa akin. Ito sa ang balay. Ito magsuba-suba. Ayan guys. Paingon mi ila ni Pag-isarado mo. Ulysses. Ayan guys. Here na mi guys sa ilahang Franoli. Nakaabot ako ilahang Franoli. Abot kami sa amon mansion. Mani amon mansion. Oh.
Franoli, nanami sa ilang balay. Nagubay mo Sa iyang remote eh. mother. Nagubay mo remote. Magsugba-sugba. Yes. Magsugba-sugba daw mi diri.